Adlaw nga Huwebes karon mga kaigsuunan, petsa 11 sa bulan sa Marso tuig 2021. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas, kapitulo 11, bersikulo 14 ngadto sa 23. Usa ka panahon ni ana, gipapahawa ni Jesus ang yawa nga amang, ug sa nakagula na ang yawa nakasulti ang tawong amang ug nahibulong ang mga tawo, apan pipila kanila miingon, si Beelzebul nga pangulo sa mga yawa mao'y naghatag kaniya gahum sa pagpahawa kanila. Dihay uban nga buot mo bitik kaniya, mao nga mihangyo sila kaniya sa paghimog usa ka milagro aron pagpaila nga siya pinadala sa Dios. Apan nahibalo si Jesus sa ilang mga hunahuna ug miingon siya kanila, bisan unsang nasura nga magkabahin-bahin ug magunay pag-away, dili mo lungtad og dugay, ug ang banay nga magkabahin-bahin maungkag busa kun diha usab sa gingharian ni Satanas. May mga pundok nga nagunay og away, unsaon man paglungtad sa maong gingharian. Nag-ingon kamo nga naghingilin ako sa mga yawa tungod kay gihatagan ako ni Beelzebul o gahom paghimo niini. Kung giingon nako niini paghingilin ang mga yawa, giunsa man di ay sa inyong mga sumusunod pagpapahawa kanila. Ang inyong kaugalingong mga sumusunod nagpaila nga sayop gayud kamo. Ang tinuod mao nga naghingilin ako sa mga yawa pinaagi sa gahom sa Dios ug nagpamatuod kini nga miabot na ang paghari sa Dios diha kaninyo. Kunang usa ka tawo nga kusgan og sangkap sa tanang hinagiban magbantay sa iyang balay, dili gayod kahilabtan ang iyang mga butang. Apan kun may mas kusgan pa nga mosulong ug mobuntog sa maong tawo, ang labing kusgan moilog sa tanang hinagiban nga gisaligan ni adtong tawhana ug bahin-bahinon sa mas kusgan ang tinulis. Ang dili dapig kanako batok gayud kanako, ug ang dili mutabang kanako sa pagtigom nagpatibulaag. Mga igsoon, ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo.